Karong nadakpa na ang upat ka mga sospek sa pagpatay sa 19 anyos nga dalaga sa Tagum City. Gikonsidera na kini sa kapulisan nga case closed. Atong sayro ng detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, sulbad na ang maong kaso. Nagpasalamat usab ang kapulisan sa tabang sa katauhan. Nanawagan usab sila nga unta marepaso na ang balaod nga nagpawalay sala sa mga menor de edad, ilabi na tung mga nalambigit sa mga bugat nga krimen aron dili mugara. Sulbad na ang kasong brutal nga pagpatay sa 19 anyos nga si Sofia Coquilla sa Barangay La Filipina, Tagum City, Davao del Norte nitong July 9. Kinihuman, madakpan dayon ang upat ka sospek. Tulo niini ang minor de edad, samtang ang usa 18 anyos. Napasangat na sab ang kasong robbery with homicide. Ang biktima nakahiagom og 38 ka samad dinunggaban sa lawas. Mapasalamato ng kapulisan sa tabang sa koordinasyon sa katauhan. Sama sa ubang pangkrimen nga nahitabo dinhi sa atong probinsya, dili gayud kami muundang hangtod mahatagan og hustisya ang biktima. Gibutyag sab sa City Social Welfare and Development Office nga dunay discernment ang mga minor de edad, but pasabot kabalo sila sa ilang nahimong salaod. Ang result sa ilahang discernment, tanan siya superior. So, kaning mga bataa, including the 14 years old, acted with discernment. Apan sumala sa kapulisan, mapasakahan ang tulo og kaso. Apan ang 14 anyos, walay tulubagong kriminal base sa nakalatid sa Juvenile Justice and Welfare System o Republic Act 9344. Samtang ang DSWD-11 una ang mukustudiya sa mga minor de edad, samtang suspendido ang ilahang kaso. Tungod sa nahitabo, misibaw ang mga awhag nga repasohon ang maong balaod. Tungod dili matud pa mahatagan og hustisya ang mga biktima tungod ang suspect minor de edad. Ang maong balaod nga gipasar ni Senator Kiko Pangilinan nagkanayong protektahan ang mga minor de edad nga nakahimo og salaod. Ang mga nag-edad 14 paubos walay criminal liability ug ipailawom sa rehabilitasyon ug ubang intervention program. Apan katong 15 hangtod 18 anyos dunay tulubagon kung masayrang kahibalo sila nga sayop ang ilahang gihimo o dunay discernment. Ang kapulisan sa Davao del Norte nanawagan sab nga maamyandahan ang maong balaod. So maybe we can take into consideration especially the heinous crimes like rape involving the respondent is minor, murder, homicide, and robbery. Now na to i-check kung okay pa ba ang mga procedure nga i-follow. Sara, sumala sa kapulisan nga mas pahugtan usab nila ang pakigalayon sa mga barangay officials aron nga mas mapahugtan usab ang pagbantay sa kadalanan ilabi na tong mga hilit nga lugar ug katong mga ngit-ngit nga dapit. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.